Nganong gitugutan sa Dios ang pag-antos? Si Jehova nga Dios dili gusto nga mag-antos ang tao. Gani sa sinugdan, gihatagan niya ang unang magtiayon og maayo kaayo nga kinabuhi. Apan ang rebuilding anghel si Satanas miingon nga bakakon ang Dios ug iyang giimpluwensyahan si Adan ug Eva nga dili sundon ang Dios. Dihang misupak sila sa Dios, sila mipili sa pagsunod kang Satanas. Sila mirebilde kang Jehova ug sila nay nagbuot kung unsay husto ug sayo. Sakto ba si Satanas? Mulampos ba ang tao sa pagmando nga walay tabang sa Dios? Gikinahanglan ang panahon aron matubag kanang importanteng mga pangutana nga gipatungha sa mga rebelde. Sa pag-ilustrar, naay rebelyosong estudyante nga miingon nga sayop ang paagi sa pagtudlo sa maestro. Miinsister siya nga nahibalo siya sa mas maayong paagi. Ang uban niyang classmate naghuna-huna nga sakto siya ug mirebilde sab sila. Unsay himuon sa maestro? Pwede niyang kasab-an ang rebelyosong mga estudyante. Pero unsay epekto ni ana sa ubang estudyante? Lagmit mawad-an silag pagtahod sa maestro kay maghuna-huna sila nga nahadlok siya nga mapamatud ang sayop. Pero kung tugtan sa maestro ang estudyante nga ipakita sa klase ang iyang paagi, makita sa tanan kung kinsa nila ang kwalipikadong motudlo. Parihas ni ana ang gihimo ni Jehova. Dihang gihagit ni Satanas si Jehova, milyon-milyong anghel ang nagtanaw. Ang himuon ni Jehova sa maong rebelyon, dakog epekto sa maong mga anghel, ug sa ngadto-ngadto sa tanang tao. Kay si Jehova nahibalo niini, gihatagan niyag panahon si Satanas sa pagmando sa kalibutan. Ang pagmando ni Satanas miresulta grabing kasakit ug pag-antos. Apan dihang mapamatud-an na nga si Jehova lang ang angay magmando, wad-on ni Jehova ang tanang kadaot nga resulta sa pagrebelde ni Satanas. Ni anang panahon na, ang mga tao nga nagsunod sa Dios mauray magpuyo sa yuta. Hangtod moabot ng panahon na, unsay atong kahigayunan tungod sa pailob sa Dios, ug sa unsang paagi makapili ta sa Dios ingong atong magmamando. Kana og ang uban pang pangutana tubagon sa leksyon 8 sa brosyor nga Maayong Balita gikan sa Dios. Imo ning ma-download sa jw.org. Ang mga saksi ni Jehova malipay nga magtuon sa Biblia uban nimo. Fill api ang online request para sa Bible study ug naay saksi sa inyong lugar nga mobisita nimo aron hisgutan ang Biblia sa panahon ug lugar nga kumbinyente nimo.